Uy. Familiarize kitik ka ba? Ikaw sad. Sakit pa Diyan gani mo mo ha? Diyan mo ta nakita ato ha sa Mo gani. Let me think muna on. Ah! Kay numdum na ko. Kanong doon na ka? Kamay hinumdum ka to na misko ta. Manis ko. Bro, bata pa kay tato. Tag 13 pa edad na to ato. Ay! Kasi doon na mag-high Wala nilin. Albert? Ay, sus! Puntog, ragil nga. Tanaw ko. Naman dyan ko yun. Mag-isam dyan siya. Kanang, nakinom na kasi ko kagwapo. Oo. Oh, karon, gopo gamay sa una si Punon, paman ka. Bakit manganin mo? Uy, Pagka si Punon, uy, isa ba ka nang karon ba? Naipulang ko nimo. sa may Ala, uy, dako ikakausapan isa una no to pagpanisko na to sa una. Di kay ko na mo tapan nimo. kay. Ulingit kay kagdagway mo taon pa jud ka. Ay, doon na lang. Pero karon, Mausa mo dyan ang tao. ala, uy. Pero karon, ala, uy, sexy naman lagi kay ka, uy. Ay, sus, salamat nakapansin dyan. Ay, kapag kibaw na ka, sa magkinig, kughan ka mo eskwela, so naka-eskwela, gitag, kulihiyo pa, kulihiyo. Ay, man, ning-graduate sa in-town ko sa kulihiyo, na kapag nag-indot nga trabaho. Nakagraduate man ganay sad ko. Ah, ganun mo na ikaw? Elementary. Elementary, pag yan, nasa kita pag high school, elementary na yun, pag high school po. Ay, oh, lahi po to. Wa mo ko katiwas ato. Okay, pasensya. Ah, pero ikaw, mo ikaw, saban mo rin, daw himsog, maghihapon di ka birthday, pag-exit lang sa imong tingan, hindi ko dako ang gamay. Aso tayo ba? Mga passport ako, magsige lang tawag chika dre. Wala man ko'y kwarta, wala ko'y trabaho ko. Mauwaw ko ni mo. Mauwaw ko mingo ba? Librihan tika nga. Tinode, wala ko'y kwarta. Ay, sus, ay, nagkulo na, ako libre ni mo, libre ka, tika. Oh, puto sa imong gustong kauna. Ay, sige. Oh. Wala Hindi ka sa nindot nga lugar ka na bang masatisfied jud ka pa kay abi pala makaingon ka nga poor kay kung bisag portahan kay ko. Salamat kayo. Oh, sige ha ako ka na kalima ako sa kuno nang ako ang kuno to sa unahan kaya ako gibilin nga pinalit ako sa panon ha. Usunod na ako dayon. Sige kay librihan ti ka. Susurtian na ko eh. Ano, kwartahan naman kinis manilin di ay. Basig dadogon niya sa kanang 5-star nga restaurant. Uto man sa tuon eh. Oh, humba. Lechon kawali. Sana all. Diari, ang naay pasayan. Lami. Patay. Ning sunod man jud ay si Albert. Uy, kung saan man ako sunod. Ako beto ang taga ni. Ay, mali. Wala, tigaan na ako kagsudan. Nagdirong na. Kanang diri lang tika gidawan tika gidasa Nagtuo ko katong maalon nga kanang restaurant. Ay, Albert, mapasmot ato layo pa kayo diri na pumpo-pumpo. Ingon ba sila hanggang kanak ko ng kwartahan nga mukhaon og pumpo-pumpo kay dili daw na arte mo ingon nga makamao mo tan-aw kung diin siya nagikan. Mo na diri. Hangi niya, pili lang diha. Lah, kanan ko eh. Humba! Kanila ko humba. Ay, humba. Ay, ayaw na. Kaya baka ang humba. Grabe na og kolesterol. Kanang na napad na kamay. Daghan kayo na og sagol na. Ang kanang mga sagol asos makadaot lagi na sa lawas lagi. Kaya daghan kina siya og kana ganing mga lamas ba makadaot sa lawas. Ay, kanina lang lechon kawali. Ay, samot. Ang lechon kawali, tambok ayo na. Nya, igilunod pag ginas mantika. Mantika ang nagdagluto, ana. Manggahi ang imuhang tagpugo ana but gay na betika nga ayaw na gid pagkaon ng mga mantikaon kay nagkaedad na biya ta dito jud magsilbi ang mga mantikaon gid lagi ka naggamit kolesterol Sakto ba sa deka, oy, kay Oh, di jud dali. ang mga karin lang ako pasayan. masaya ay Bert kid ka-remember ka pag high school na to nga nagkakaon na ikaw katong bumpy kito nagkuan sa tong Christmas party bumpy ang gi kuan sa tong usa ka classmate ang gi pledge ni manhingan pagkaon nimo sa nay sa pasayan ning unsa man ka ato di ba nanurok-turok daghan kaayo diri namungo natagbaw kung tabang nimo kay gi allergy di ay ka di ay mao na siya Nga, makadaot, may dinitanan di, no? ay kanaaw din mo siya imong makadaot yung tanan pero maglikay lang ta ba kay nagkaedad na biya ta kay ban ba kay imong edad 35 ako apong edad 35 pod o pro na taan ng mga Ay. kuan sakit-sakit Ay, lagi sige ka lagi na. ng Iguto kolesterol man ang tako ka. Tubig lang ko, ay. ay tubig ay Tubig. sus good choice ang tubig kay kana bang water therapy healthy living sus tara tubig sige inom sa tubig ina ba
Ginom. Bugnaw pag yun, di ka kumpas mo, ani. Ay, dili. Okay na, okay Yan, na. nila ko magdugay, oy, kay gakutoy akong tiyas kagutom. Ay, di na nga magdugay. Pamanda ka. Nabuwas. May radyo ning lakaw. Pag ko'y kwarta, saan na lang makabayad ko. Mahala ra pa. 100 ra pang hiwaan ni humba.